pababayaan ng kahit ano pa man. Kay saya-saya ng buhay kapag kasama ka. Kay ganda-ganda ng buhay kapag mapiling ka. Ikaw ang buhay ko, hindi nagbabago. Walang katulad mo. Kay saya-saya, kay saya-saya ng buhay kapag kasama ka. Kay ganda-ganda ng buhay kapag mapiling ka. Ikaw ang buhay ko, hindi nagbabago. Walang katulad mo, oh Jesus. Saya, kay ganda-ganda, kay saya-saya, kay ganda-ganda. Sa imong pagkatao adunay maayong plano ang Ginoo. Sa imong kinabuhi si Jesus lamang ang bugtong pahandi. Pagbantay sa tanang panahon kay ang pagsulay ikaw gustong pukanon. Apan ayaw kabalaka ang pulong sa Dios hinuon ang kuna. Himoa siyang bahandi kay ang Dios mohatag kanimo kinabuhi. Ang kasulatan nag-ingon ang tao mabuhi dili sa panlamang kundi sa matag pulong usab nga isulti sa Dios. Nahimugso kining atong tulumanon ang pulong mo kinabuhi ko. Ang pulong mo kinabuhi ko maghatod nganha kaninyong mga mensahe sa kaluwasan, kabaguhan, kadaugan nga gikutlo sa balaang kasulatan. Mayong gabi, mayong pagpaminaw. Welcome sa atong programa ang pulong mo kinabuhi. Mahanaw ang tanan. Sa atong pagsugod mga igsoon sa atong programa aton igsugdan sa mga pagdaig pagpasalamat sa pagkamaayo sa atong buhi nga Dios. Magampo kita. Amahan namo nga Dios sa kagagahom. Dios kamoy nanalipod, nagatiman, nagtagbo kanamong tanan. Kaya kami o Dios nagkahiusa sa pagdaig pagpasalamat kanimo. Salamat o Dios sa walay hunong nimong pagpanalipod o pag-amuma kanamong tanan. Sa tanan nga mituo kanin, sa tanan nga nagkinabuhi sa imong mga pulong. Padayon kang nagmatinud-anon Ginoo. Nga nagpaabot kanunay sa imong mga panalangin. Nagpasinati kanunay sa imuhang pagkamatinud-anon o pagkumahal, paghigugma alang kanamong tanan. Nagmalapuson kami tungod sa imong pag-uban kanamo, sa imong pag-atiman kanamong tanan. Busabahan dawata o Dios ang among mga pagdaig, ang among mga pagpasalamat kanimo. Ikaw nga Dios nga wala gayod muhunong sa paghatag kanamo ug giya, proteksyon ug sa pagtagbo sa tanan nga among gikinahanglan. Bisan pa sa amo karong nga panag-uban, imo na usab kami tagaan ug kalampusan ug kadaugan ug panalangin nga maong imong mga pulong nga amo gayong masabdan ug maikinabuhi samtang naapoy pamis kalibutan. Salamat o Dios imong pagpanalangin na usab kanamo karon ug amo kang daygon salamatan kay alang lamang kanimo mahan ang mga kadungganan. Himaya sa ngalan ni Jesus. Amen. Amen. Maayong gabi, maayong pagpaminaw. Welcome sa itong programa nga ang pulong mo kinabuhi ko. Mayong gabi, mayong pagpaminaw sa tanan natong mga kaigsuonan nga nagsunod sa atong programa pinaagi sa atong FM station 101.3 nga nanukad diri sa Kalugtugan. Sa buhat kita mamataro, aron kita mamaluwas, si Jesus lang magaluwas. Wala hinungdan ng tanang kahimuan, kung dili ta mo salig sa kahitasan. Ilabi na sa atong mga kaigsuonan nga nanukad diha sa sitio tubod Brother Moses Cardente og ni Brother Pedro Arsola.
og sa iyahang mga anak og sa iyahang asawa. Maayong gabi. Mayong pagpaminaw, mayong pakiguban sa ato mga kigsunan nga nagsunod sa itong programa. Ilabi na ni Tia Rita, Tia Jose og ni Gaw Paring Joel, Maring Kura. Mayong gabi, mayong pakiguban ni Dong Albert og Day Pamila og ni Papa Binbin, Mama Binbin nga nagsunod usab sa itong programa. Namati usab sa mga pulong sa Dios. Mayong pakiguban, mayong pagpamati sa tanan tawag kigsunan nga nanukadiha sa Kalatagan ug sa Pantag. Good evening tanan tanan. Oras sa itong programa mga kigsunan alas 7:29 sa kagabion. Mayong pagpaminaw, mayong pakiguban ilabi na sa atong mga kigsunan nga nakasod na sa itong programa pinaagi sa live FB. Ug ako kamong gidasig sa pag-share sa itong programa nga tos nyo mga kailag higala labi na gyud sa inyong pamilya. Mayong pagpakiguban ni Gina Kamahalan. Mayong gabi Pastor, biyahe mi gikan sa prayer meeting. Salamat kayo no sa Ginoo sa yura inyong prayer meeting. Si Mi Medalyo, good evening, watching from Davao City. Request kog kanta Lahutay Pastor. Salamat kayo sa inyo nga pag-request. Sa pagkakaroon ako lang ipahibalo mga kagzonan nga dili lang usa ko kakanta. Sa mga awit makalangit yan yung i-request, pwede rin katong naka-record na no? Sa akong tanawon kung ako bang na-upload sa YouTube ang Lahutay kanang ato rong pag-ong timing sa tuno sa Lahutay. Mayong gabi, mayong pakiguban ni Hilda Loang. Hi Pastor, good evening. God bless more powering radio station. I'm watching from Kandihay. Maayong gabi, maayong pagpaminaw ni PSG M. Sirapiloy. Maayong gabi, Pastor Gideon. Maayong gabi kaninyong tanan. Sir Rachel, blessed evening Pastor Gideon. Ang sa tarang mga nagsunod sa imong programa ang pulong mo kinabuhi ko. Dalaygon kaayo ang Dios sa pakiguban kanatong tanan. Mayong gabi ni Dante Ipabol. Mayong gabi Pastor o kanatong nakaabot gyud ko sa imong live from Calbayog City. Palihog ko patukar awit gugmang maunungon. Sige. Awit makalangit nga gi-request dahil Loang ikaw ang kusog. Ang mga awit mga kaigsuonan nga ato ang kantahon dili lang usa nako matagaan og pagtagad. Tungod kay ako sa nga pukusan o pagtagad gyud ang pulong sa Dios sa ato karong panag-uban. Awit makalangit ako tagaag pagtagad ang gi-request dari. Awit makalangit nga ikaw ang kusog. Walay laing nga makahatag og kusog ug source nga ato gikinahanglan. Sa kusog nga atong gikinahanglan mga kigsunan ko nili ang Dios lamang. Awit magalangit ikaw ang kusog. Mayong gabi ni Lujin Gonzaga. Mayong gabi Pastor Ingon man sa tanang galantaw sa program gikan sa Negros Oriental. Mayong gabi Sister Lujin. Si Lujin Gonzaga request og bala ang dugo. Mayong gabi ni Gigi Miss, mayong gabi Pastor og ni Mike yata mayong gabi request ko kantahan Dumon Ko. Si Emeline Bacote, good evening Pastor, watching from Davao City. Mayong gabi matud pa request awit pakalangit Pastor sang ngalan mo. Okay, gikan ni Sister Rochelle. Mayong gabi ni Lito Mora. Mayong gabi og
Maayo nga pakiguban ni Rowel Adrake Caralde, BE Pastor. Salamat sa live kay grabe ka traffic sa akong mga pagbiyahe. May pamaminaw sa imong live, sulbad pa ang traffic. Maayo nga pagpaminaw sa inyong mga pasahero diha, Brother Rowel. Ang Dios magauban, magpanalangin kaninyong tanan. Ang Dios maga-safety ug maayong pagbiyahe ug maayong pag-abot sa imong mga pasahero. Si Lister Kadji pwede request song Pastor dili ka bayran. Og mayong gabi ni Beris Gina request ko Pastor, ikaw ang kusog. Okay, mauna ni atong gipatukar sa atong nga programa. Mayong nga pagiguban ni Ryan Jungoy. Mayong gabi Pastor, praise the Lord. Makadungog na pod ko sa pulong sa Ginoo. Ni LG Sita Kamingawan, good evening Pastor. I watching always from Davao de Oro. Ulan kaayo diri. Karo request kog awit dili ka bayran. Si Linda Carias, good evening Pastor, is watching. God bless you ug sa tanang viewers. Ding dandan, happy watching. Si Akira Manokan, mayong gabi Pastor, salamat nga nakasubaybay naman ako sa imong pulong mo kinabuhi ko. Salamat kaayong Dios, magpanalangin. Paki-share sa ito nga programa ngadto sa inyong mga kaila aron sa ingon makadungog usab sila sa mga pulong nga kinahanglan natong tipigan og labason niining bulan sa Disyembre. Mayong nga pagiguban ni Ninit Suliman, mayong gabi Pastor, from Digos request kog song Angayang Simbahon. Request palihog Pastor, gahom sa gugma. Salamat Pastor and God bless. Ang inyong mga request mga kaigsuonan, ako ra nang tan-aon kung naapay oras o niya ato ra nang matpatalinghogan diri sa atong panaguban. Awit magkalangit bala ang dugo. Ang witty nga mga awit magkalangit mga kaigsuonan diri sa atong programa, Handumon Ko by Victory Ban og Sangalan Mo. Ako nang ipasunod sad no. Gikan sa balaang dugo, Handumon Ko og Sangalan Mo, ang dili ka bayran. Oras sa itong programa, alas 7:36 na kagabi. Diyos magpanalangin. Alang sa tanang mga listeners sa FM Radio, ilabi na sa Lantapan og sa diri sa Kalugtugan, Malabuyok, Cebu og sa tanan to mga kigsuonan nga nagsunod sa atong programa pinagi sa mga FM station diha sa nagalaing mga lugar, labi na sa Tanhay, Negros Oriental. Ako kamo gidasig sa pagpakiguban usab sa atong programa pinaagi sa Facebook account, pinaagi sa ato ang page ang pulong mo kinabuhi ko. Pwede rin yun ninyong i-search sa inyong Facebook account ang pulong mo kinabuhi ko. Mayong gabi ni Noel Cadalina Aliones, request kog song Pastor Dalagpan. Mabayran ang kaayo mo Dios, dili hitugngan. Walay makalabaw, walay makatupong sa pagkabalaan sa atong Ginoo, ug ang iyang pagkabalaan iya gipaambit sa matag usa nga mintuo kaniya. Og ang makabaton og ang nakaambit sa pagkabalaan sa Dios kadtong misunod sa pamaagi og nakinabuhi sa pulong sa Ginoo. Ang tanan nga mingtuo og mindawat kang Hesus og nakinabuhi sa pulong sa Ginoo, nagkinabuhi buti pasabot, ni subay, ni buhat, ni himo sa mga pamaagi sa Dios, nakabaton gyud og kinabuhing kanang kabag-uhan, kinabuhi nga nabag-og na usab gyud atubangan sa Ginoo. Si Diana Meritinin request Pastor, wala kay higayon Pastor, salamat. Okay. Si Anisa Mana, good evening Pastor, watching from Dubai. Maayong pakiguban ninyo diha Sister Anisa Mana. Ang Dios magauban, magabantay, magatiman ka ninyo diha sa Dubai.
Laingon ng Dios magpanalangin kaninyo diha. Kanunay naa kamo sa maayong panglawas ug naa ang kadasig labaw sa tanan kalipay kalinaw nga mao'y gikinahanglan sa iyong pagpuyo sa Dubai. Mayong gabi ni Alex Castellon, mayong gabi Pastor, mangutana ko kung gihiusa ba mi sa Dios ang among pagminyo kay gikasal man jud mi dili pa man mi magtotoo sa Ginoo. Kung gikasal mo sa kana bitaw nga dili pa magtotoo, tungod kay dunay sulat si Apostol Pablo, ang tanan nga naa sa atong pagagamhanan or gitawag sa atong paggobyerno gibut-an na sa Dios. Buti pasabot nanginlabot ang Dios sa mga patakaran o balaod sa ato ang nasod. Tungod kay ang atong nasod gitawag sa Christian country, nagtuo og midawat sa atong Ginoong Hesus. Tanan nga mga balaod og mga pamaagi sa atong gobyerno, ilabi na gyud mga kaigsuonan sa kaminyoon, nanginlabot ang Dios ni ana. Lamang kinahanglan gyud nga sa pamaagi sa pakigiusa sa pamaagi sa pagiusa sa pagminyo mga kaigsuonan kana bitawng nahisubay gyud sa Biblia kay kini magong ato ang Pilipinas mga kaigsuonan dunay nagdaghan kaayong mga pagtulunan nga makaingon po ta nga nasod pod sa atong pagagamhanan sa atong nasod. Kay doon naman po yung mga like example kining pagtulunan sa mga Muslim na ama po ni diri sa atong Pilipinas nga kung Muslim ka girespetuhan po na sa ato ang nasod, no? Kung Muslim ka pwede kag magminyo gikan sa una, ikaduha, ikatulo, ikaupat hangtod sa ikalima, depende sa imong kaya sa kanang pagsuporta. So gihatagan po na og respeto sa atong nasod kanang doktrina og pagtuo sa mga Muslim. Og sa karaang panahon mga kaigsonan pakita pod sa Biblia nga doon na po yung mga tao diha sa Biblia nga daghan po asawa. Gani si Jacob pakita gyud nga ang ihang mga asawa mga igsuon lamang sila si Rebecca og si Leah, mga anak ni Laban. Kasaysayan sa Biblia mga kaigsuonan. Lamang tungod kay ang balaod mga kaigsuonan gikan pa kaniadto hangtod sa pag-abot sa Ginoo sa atong Ginoong Hesukristo gihatag katumanan og tungod kay gitagaan man ning katumanan gipakita usab sa atong Ginoo mga kaigsuonan nga dunay kausaban ang dagan sa mga pagtulunan nga kinahanglan nga subayon sa mga katawhan nga mituog midawat sa iyang ngalan. Mahinungdan mga kaigsuonan sa panahon sa atong Ginoong Hesukristo ang iyang mga pagtulunan dili na pariha sa mga pagtulunan sa balaod nga naa sa karaang panahon. Kung imong lantawon mga kaigsuonan, ang mga pagtulunan sa balaod sa karaang panahon ug ang mga pagtulunan nga gipakanaog sa Dios pinagi kang Kristo dunay kalahian. Moingon ko nga dunay kalahian tungod kay gipakita mabasa gyud nato nas balaang kasulatan. For example, si Jesus miingon mga kaigsuonan kaniadto nag-ingon nga kung modulog ka sa babae nga dili nimo asawa nakapanapaw ka. Pero suginlan ko kamo, sultihan ko kamo, kung magtan-aw ka sa usa ka babae nga dunay kay huna-huna nga dili maayo nakapanapaw na ka. Kung magtan-aw ka nga nag-imagine na ka sa usa ka babae even sa usa ka lalaki nakapanapaw na ka. O daghan pa gyud nga mga pagtulunan nga gitudlo sa atong Ginoong Hesukristo nga may kalahian gyud. O kining maong kalahian mas kanabitang mas bugat. Miingon si Ginoong Hesus kaniadto higugma ang imong mga higala ug dumti ang imong mga kaaway. Apan karon suginlan ko kamo, sultihan ko kamo, higugma ang imong mga kaaway ug pag-ampo kamo sa mga taong nagpasipala kaninyo. Tungod kini sa mayong plano sa Dios nga utlon ug wagtangon kana bitang pagdinubtanay, gihatagan sa Dios og
paglaom ang matag tao nga makabaton og kalinaw. Kay nakita sa Dios mga kaigsonan, sa unang panahon sige rag away, sige patay. Walay hunong ang kagubot, walay hunong ang kaguliyang tungod kay walay relasyon ang matag usa. Pero sa dihang miabot sa atong Ginoong Hesus, ang mga kaaway nahimong managhigala. Ang manag kanabitaw nga dunay pagdumot na wagtang giilisan og ugma. Muna nga mahitungod mga kaigsuonan sa kanabitang kaminyoon sa ato ang nasod, daghan nga mga pagtuo or pagtulunan nga girespetuhan sa ato ang nasod tungod kay ang atong nasod demokrasya. Ug dili tanang mga pagtulunan nahisubay sa balaang kasulatan. Kung gikasal ka sa usa ka mga pagtulunan nga wala mahisubay sa balaang kasulatan, sa atubangan sa Dios mga kaigsuonan, dili nato makit-an nga nanginlabot ang Dios sa mga kalihukan sa mga tao nga ang ilahang mga doktrina ug mga pagtulunan dili gikan sa Dios. Kay usa sa mga gipakita sa atong Ginoong Hesukristo, even kon ang mga tao nga nagsimba sa iyang ngalan, unya ang mga pagtulunan ug ang mga gitudlo sa maong tigumanan dili gikan sa Dios, wala mahimaya ang Dios niana. Og matud pa ni Ginoong Hesus, dulumtanan wala kahimot sa Dios. Ang akong ikadbahis mo ni alang sa mga tao nga nahiusa or nakasal, kanabitaw nga gikasal sa pagtulunan nga wala manukad or wala mahisubay sa balang kasulatan, pwede ra gyud kaayo mo nga magpa-blessing mo sa inyong pastor o magpa-bless mo mga kaigsuonan sa mga alagad sa Dios nga tinud-anay nga nagkinabuhi sa pulong sa Dios. Kay doon naman goy mga pagtulunan sa kunang gikaingon diri sa Pilipinas, daghan kaayo mga pagtulunan nga gitagaan og respeto sa atong nasod tungod kay ang atong nasod demokrasya. Nya dili tanan mga pagtulunan mga kaigsuonan gikalipay sa Dios. Dili tanan nga mga pamaagi sa kaminyoon nahimaya ang Dios. Muna nga kung kanabitang doon na kay pagduda, doon na kay pagduha-duha, ang may tabuan na doon na kay kahadlok. Aron mawagtang ang imong kahadlok, ang imong buhaton ana, magpa-bless mo ang imong asawa ug ikaw ngadtos alagad sa Dios sa inyong kaminyoon, aron dadon mo sa mga pag-ampo ug itugyan ang inyong panag-iusa sa alagad sa Dios ngadto sa atong Ginoo. Muna nga ang akong nakita sa balaang kasulatan nga gikinahanglan nga buhaton sa mga naminyo or minyo na nga wala gyud maklaro o matarong ang ilahang panagiusa atubangan sa Dios. Salamat kaayo sa inyong pangutana ug dalaygon ang Dios magpanalangin kanimo. Si Jorim Kasilaw, maayong gabi Pastor Gideon og sa tanang mga followers ni Lord. Ang Dios magpanalangin ka natong tanan. Request song, gamahanan ka. Salamat Pastor, and bless. Ang Dios magpanalangin. Awit magkalangit, handumon ko. Dari lamang sa itong programa, ang pulong mo kinabuhi ko. Ang Ginoong Hesus sa gabi, nga siya gibudhian, mikuha sa pad. O niya, nagpasalamat siya sa Dios. O gipikas-pikas niya ang panog mingon. Mao kini ang akong lawas nga alan kaninyo. Buhata kini aron sa paghandog na human sa panihapon. Gikuha niyang kupa mingon. Mao kini ang kupa sa bagong kasabutan sa udugo. Matag ilong ninyo ni buhata sa paghandog ka na. Kinsaman ako, ikumpara kanimo, nga dili mapakyas. Mayong gabi ni Ralin Bilco Sevelia. Good evening Pastor, greetings from Pangantukan, Bukidnon.
Login Gonzaga, thank you Pastor sa suwang. God bless you. Welcome Sister Login. Evangeline Buko Galay, maayong gabi Pastor og sa tanan nga naglantaw or naminaw. Shout out di ay sa Saudi Arabia. Si Marlene Garganera, maayong gabi Pastor uwan sa imong family. Watching here in Dumaguete, request kog song awit sa gugma. Maayong gabi ni Albert Palomar, maayong gabi Brad Albert og ni Pastor Dante Roes. Maayong gabi Pastor Gideon. Maayong gabi Pastor. Ang Dios magapanalangin kaninyong tanan. Si Michael Romano, maayong gabi Pastor. Greet ko ni Mama Gloria Pastor og ni Papa Junior ni Dundon. Salamat Pastor. Play ko song kanang labon. Maayong gabi ninyo diha Brother Michael Romano. Asa ka gikan asa ka karon nagpuyo Brother Michael Romano. Si Cleofi Cavallo si Valios. Mayong gabi watching Diris Tubod Sardinia. Pinanguluhan ni Papa Moses Cardente og sa kapikas ni Pedro Arsola. Si Cleofi si Valios. Mayong gabi ninyo Sister Cleofi si Valios. Ang Diyos magapanalangin kaninyo diha. Salamat kayo sa inyong nga pagtubaya sa itong programa. Ang Diyos magpanalangin kanatong tanan. Si Mark Joseph Monteselio, maayong gabi Pastor Gideon. God bless kanatong tanan. Kanunay sa imong kinabuhi. Dalaygon ang Diyos sa tanan. Amen, no? Si Medrano Risa, maayong gabi. Sister Susana Pablio nga Narcadias Thailand, matot pa good evening Pastor Gideon og sa imong pamilya og sa tanang mga anak sa Ginoo. Minaw lang ko samtang naglakaw paingon pauli. Dalaygon ang atong buhi nga Dios. Salamat kay ni Mark Joseph Montesilio sa pagkamadinasigon sa pag-share sa atong programa ngadto sa iyang mga kaila. God bless Brother Mark. Ang Dios magpanalangin. Si Sister Norberta Yutrazi nga nanukad sa Bindoy, matod pa. Good evening Pastor Gideon, sa tanang nagsunod ning programa. Dalaygon ang Dios sa kanunay niyang pag-atiman kanato. Request song awit makalangit kagawasan. Salamat Pastoran. God bless. Mayong gabi ni Jim Sinacolas Las Tornas. Mayong gabi Pastor, naminaw mi diri sa kauban sa akong mga uyuan nga buotan Tito Marben Nicolas og si Uncle Giovanni. Aka request mig song sayawan ta. Salamat Pastor, you're welcome. Oras sa itong programa mga kaigsunan, alas 7:51. Pagkalas 8 magsugod na kita sa pulong sa Ginoo. Si Rivan, matod pa maayong kabi Pastor, live ka na sa 96.7 Upper Lambog Badian. Ato mga kaigsunan nga naminaw sa atong FM station, pinaagi ni Brother Rivan. Dalaygon ang Dios magpanalangin kaninyong tanan. Si Marvin Coronel Lozano, maayong gabi Pastor, salamat sa kagayonan nga makadungog na pod mi sa pulong sa Ginoo. God bless sa kanunay og sa tanang naminaw. Lahutay Tahigala, matot pa maayong gabi Pastor, watching from old GMX building samtang nagtyote. Naminaw sab mi sa imong live ang pulong mo kinabuhi ka. Ang atorong hisgutan mga kaigsuonan, mahitungod ni sa mga mensahe nga gikinahanglan natong utingkayon o sisahon kung naaba ni sa ato ang kasing-kasing karong Kapaskuhan. Sa bulan sa Disyembre, diin atong gisaulog o gihandom o atong gipahinumduman ang atong kaugalingon nga dunay nataw o ang nataw dili para sa mga kahayupan kundili alang kanimo kanako nga gihigugma sa Dios nga atong gilaganan. Si Dilsa Blasco, mayong gabi Pastor, salamat sa Ginoo, nagtanaw na pod ko sa imong live watching Oroquita City, Misamis Occidental. Ato gyung kanabitang ato ang balik-balikan mga kaigsuonan ang mga pinakaimportanteng mga mensahe nga angay natong hinumduman sa matag Pasko nga maoy gikinahanglan nga atong usisahon o tingkayon sa matag
natog kasing-kasing. Kay kasagaran mga kaigsuonan sa matag Pasko, ang nasintro sa matag tao regalo. Labi na mga kaigsuonan kung ang mga higalag kaila nagkalagyo, moingon gyud dayon nga asa man akong regalo. Labi na gyud sa mga tao nga naay mga pamilya nga nagtrabaho. Kasagarang isintro mga kaigsuonan regalo, kay mao daw ang ikalipay karong Pasko. Tinuod ba nga maunay tinuod nga mudala natong kalipay sa tuig nga giidugang na usab sa Dios sa atong kinabuhi. Ato ning hisgutan mga kaigsuonan sa ato karong nga panag-uban na diri sa ato nga programang Pulong Mo Kinabuhi Ko. Ug ako kamo nga gidasig kanunay sa pag-share sa ato nga programa. Ang inyo nga pag-share sa ato nga programa usa na kadako kaayo nga panalangin sa mga kaigsuonan nato nga imong mashiran. Kay ang imuhang gi-share mga kaigsuonan dili butang nga mahanaw og mawagtang, kundi butang nga modala og kabag-uhan sa Pinoy-anan sa imuhang higala og pamilya nga imuhang pambitan sa mga pulong sa Dios nga ato karong hisgutan. Mga igsoon, ang pag-share sa ato nga programa dili bugat, dili pod lisod. Sayon ra kaayo ang imong buhaton, gaan ang pagpislit ra gyud. Maoy kana bitaw nga himuon. Himo ra gyud nang i-share sa imuhang ka-friend, imuhang Facebook account, imo nang i-share or kahabutangan nimo na og mensahe ngadto. Pwede ra gyud kaayo nga imong butangan og pagdasig ngadto sa imong mga higalag kaila. Nga inyo siya nga dasigon og awhangon nga paminaw mo niini. Sunod mo niining maong page ang Pulong Mo Kinabuhi Ko. Kay walay laing gihisgutan dinhi kundi ang pulong sa Dios. Walay lain nga gisangyaw dinhi kundi ang mga mensahe ug pamaagi sa Dios nga mao itag-iya sa atong kinabuhi. Ang Dios nga mao itag-iya sa atong kinabuhi kanunay siya nga andam sa pagpanalangin kanimo. Kanako kanatong tanan. Og ang pagpanalangin sa Dios wala kini wala lamang ni ikasintro sa usa lamang kabahin sa kinabuhi sa tao, kundi sa tanang bahin sa kinabuhi sa tao. Maespirituhanong bahin, mapisikal, mapinansyal, even mga kaigsuonan sa mga material nga bahin. Kung ikaw ug ako gipanalanginan sa Dios pinagi sa espiritual, panalanginan usab kita bahin sa pinansyal or even sa emosyonal nga kaniadto dali kang masakitan, dali kang maguol, dali kang masilo apan sa diha nga moabot ang panalangin sa Dios sa imong kinabuhi, dili na ka daling masakitan, dili na ka maguol, dili na ka kana bitang masuko or masukanon o maninumtanon, kundi ikaw na ang tao nga kanunay nagmalipayon og nagmalinahon samtang nagpaabot ka sa pagbalik sa atong Ginoo. Atong hinumduman mga kaigsuonan, ang kinabuhi sa tao lumalabay lamang og dili gyud nato kalimtan nga bisan lumalabay lamang ang atong kinabuhi, doon natay ikaduhang kinabuhi nga wa nay katapusan. Lamang kining ikaduhang kinabuhi kitay mo pili, dili ang Dios. Ang ikaduhang kinabuhi mga kaigsuonan, dunay duha ka klaseng kahimtang ug dunay duha ka klaseng dapit. Gihisgutan sa Biblia kining duha ka klase nga dapit ug duha ka klaseng kahimtang gisugilon og wala kini ililong sa Dios aron ikaw ug ako makamatngon ug makabantay kanunay. Ang duha ka dapit gitawag sa balaang kasulatan, ang una langit ug ang ikaduha imperno. Dili gusto ang Dios mga kaigsuonan nga ang tao nga sama kanimo, sama kanako makapuyo og imperno. Kay gipadayag sa Dios ang kahimtang sa imperno. Naa dito ang kasakit nga wala nay katapusan. Naa dito ang
Grabe nga kagulanan, pagmahay. Na dito ang makaingon ta nga wala na'y makalabaw ni makatupong nga kasakit. Kay gitawag man siya og imperno nga gipakita o gihulagway sa Biblia, linaw nga kalayo. Ug ang linaw nga kalayo, mga kaigsuonan, kung imong tun-an ang gikainiton ni ini, mo times 7 ang gikainiton sa bisan unsang kayo dinhis kalibutan. Kung unsa may pinakainit nga kayo, siguro kanang acetilene nga mulanay og puthaw. Pero unsa kaha kanang kainit sa bulkan nga wala nay bisan unsang puthaw nga makasugakod tungod sa kainit nga gikan sa bulkan. Bago pa lang, mga kaigsuonan, ni buto ang bulkang Kanlaon. O niya ang pagbuto ni ini nagpakita og naghatod og mga mensahe sa tibuok kalibutan nga kinahanglan gyud mangandam ang tao tungod kay dunay katapusan ang kalibutan. Kung dili man matapos ang kalibutan, kung dili pa man matapos ang kalibutan, ang atong kinabuhi doon na po'y kinutuban. Pero humani ining tanan, doon na tay dapit nga pilian, langit o imperno. Pero kanus aman ang time nga makapili ta, kato na bang patay na ta? Ang Biblia nagsulti, dili nakapili ang taong patay na, kinatapos na ang tanan lang kaniya. Ang time or ang panahon nga makapili ang tao sa langit nga gipakita o gibilin sa Ginoo sa Biblia, kanang buhi pa siya. Sama karon nga buhi pa ta, makadungog pa ta, makasabot pa ta sa pulong sa Dios, makahimo pa ta sa angay natong buhaton, makakaon pa ta, makapili pa ta og mga pagkaon, kanang buhi pa gyud ta. Maunay time nga makapili ta. Pero unsaon pod aron makapili ang tao? Kinahanglan siyang makadungog, kinahanglan siyang makabati nga dunay pilianan di ang tao, langit o imperno. Bless kaayo ka nga namati karon sa pulong sa Dios. Bless kaayo ka nga nakadungog sa mga mensahe sa Dios, nga nagsunod sa tong programa ang pulong mo kinabuhi ko. Kay diri sa to nga programa, dili relihiyon ang giwali, dili karatula sa simbahan ang akong gisangyaw, kundili ang pulong sa Dios, ang mensahe sa Dios. Ang mensahe sa Dios makapausab sa kinabuhi sa tao. Gikan sa daan, dadun ka sa bag-o. Gikan sa dautan, himuon kang kinabuhi, himuon kang matarong. Gikan sa kangitngit, dadun ka sa kahayag. Maunay gipakita sa Dios diha sa balaang kasulatan. Ang tao nga nakabaton og kinabuhi, nakabaton, nakadungog, nakabati og mindawat sa mga pulong sa Dios, moabot gayud niya ang kabag-uhan. Og kanang maong kabag-uhan, maunay usas mga ebidensya nga ang mapili nimo sa dihang mupili na kaslangit, i-welcome ka. Kay pwede man gud nga mupili ang tao, mga kaigsonan, sa langit. Okay, pili ka sa ato kag langit, pero ang basihanan sa imuhang pagpili, mga kaigsonan, dili ang relihiyon, dili ang sibahan, kundi ang ato ang mga binuhatan. Kung sa ato ang pagbuhat ug sa atong pagkinabuhi ning naong sa kalibutan, nagbuhat bata uyon sa pagtulunan sa Dios nga atong gilaganan. Mga igsoon, kanunay na akong pangayo sa Dios nga sa akong kinabuhi ug sa imong kinabuhi ug kanatong tanan, makalahutay ta sa pagkat-on sa balaang kasulatan. Kay ang balaang kasulatan maoy instrumento aron ikaw ug ako maandam sa pag-atubang sa hukmanan sa Ginoo. Ang hukom nga ipanaog sa Dios dili pasikad sa ato ang pagtuo, kundi sa atong binuhatan. Kay ang tinuod nga tao nga nagtuo Ginoo, makit-an na sa iyang binuhatan. Dili pinaagi sa mga pulong ug pagsampit nga Ginoo,
nang alagad ko kanimo. Kay daghang kay mga tao nga musampit o Ginoo ug moangkon nga nag-alagad sa Ginoo, pero naglunang gihapon sa bisyo. Atong hinumduman ang atong kinabuhi gibayran o gipalit na sa atong Dios. Matod pa sa unang Korinto kapitulo 6, 19 hangtod sa 20. Ang ato ang lawas templo na sa balang espiritu, templo na sa Dios. Diri nag-fellowship ang presensya sa Dios ug ang atong presensya sa atong lawas. Mao bitaw nang sa diha nga mabati nimo ang presensya sa Dios, dili nimo kapugngan ang paghilak, dili nimo kapugngan ang pagdaig, pagpasalamat, uban ang grabe nga kalipay nga dili nato makuha ni ma-experience, masinati sa kalibutan. Matod pa ni Apostol Pablo, dili na kamo ang tag-iya sa inyong lawas, kundi ang Dios. Gipalit na kamo, busa gamita ang inyong lawas sa paghimaya sa Dios. Kini itong lawas nga ato ang giatiman, nga ato ang giasikaso, mga igsoon, dili na kita mo'y tag-iya, kundi ang Dios na. Ingon si Apostol Pablo, gamita inyong lawas alang sa kahimayaan sa Dios. Ato ning ampingan o atong gamiton sa kabuton sa Ginoo. Sa ato karon nga panag-uban mga kaigsuonan, ang ato rong hisgutan mga kaigsuonan, mga mensahe nga mao'y gikinahanglan nga ato ang labason, hinumduman nganong dunay kapaskuhan. Unsa may mga mensahe kaha nga imuhang daling mahinumduman sa bulan sa Disyembre? Alang nimo, unsa may mga mensahe nga maoy daling nimong mahinumduman kana bitaw mo'y pangitaon dayon, mao dayoy mabutang sa kasing-kasing. Kasagaran mga kaigsuonan sa bulan sa Disyembre, kasagarang hisgutan, regalo. Og maghisgot ganig regalo, mga kaigsuonan, gasto. Kay ngano man, kung unsay imong regalo nga nadawat sa miaging tuig, or mauragyapon ang imong nadawat sa miagi pagyong tuig, og maugyapoy imong regalo nga imong madawat karong tuiga, murag moingon ka nga lain na siguro pod. Buti pasabot mga kaigsuonan kon maghisgot tag regalo sa mga butang sa kalibutan, ang atong kinabuhi murag daling malato, daling matagbaw ba, nga dili makahatag yun og tinuod nga kalipay, tinuod nga kana bitawng pagkakontento. Atong hinumduman ang mga butang sa kalibutan, dili gyud makapakontento sa tao. Siguro makapila na ta mo ingon nga kung makapalit ko anang butanga, kontento na gyud ko. Daghang mga inahan, amahan nga moingon nga kung makapahuman lang kog eskwela sa akong anak, kontento na gyud kay ko. Karon ang anak naminyo og nanganak, naapoy mga apo, nangandoy na pod ka nga makapaeskwela sa imong mga apo. Kaya ang imong anak naminyo og wala makapangandam, nagpuyo nga way klaro. So kanunay kang mangandoy, walay katapusan ang imong pagpangandoy sa mga butang sitwasyon sa kalibutan. Buti pasabot, dili makakontento ang mga pangandoy or ang mga butang kung maoy atong pangandoyon. Og maoy kasagaran nga gipangandoy sa matag tao sa bulan sa Disyembre o sa matag Pasko ang mga regalo nga dili maoy makakontento. Pero dunay mga mensahe nga gikinahanglan nga atong labason og hinumduman o tingkayon o sisahon sa atong kaugalingon,
mensahe nga mo'y makapakontento, makahatag katagbawan ug makahatag tinuod nga kalipay ug kasiguruhan samtang nagpuyo pa ta ibabaw sa yuta. Ug mao ni ang atong hisgutan karon mga kaigsuonan nga mga mensahe nga angay natong hinumduman sa matag Pasko, nga mao'y gikinahanglan nga atong susihon kung buhi pa ba ug naa pa ba ni kini sa atong kasing-kasing. Dili na tutugutan nga mailisan kini sa mga butang nga dili makakapakontento sa tao. Kay mga butang sa kalibutan mga kaigsuonan sa akon ang gikaingon, daliing makapalato sa tao. Kana bitaw mura ka og sumuran dayon. Kumbaga ang imuhang nadawat nga regalo maura gyapoy nadawat nga madawat nimo nga regalo karon. Mauna po'y madawat nimo sunod tuig, sunod pagyud tuig. Murag mo reklamo na gyud ang imong kaugalingon ana. Moingon na sad nga alain na pod siguro. Pero kining ato ang hisgutan karon, dili ni makapalato sa kinabuhi sa tao. Kay mauni ang mga pulog, mga mensahe nga makapakontento sa tinuod nga kinabuhi nga dunay Ginoo. Mangutan ako mga kaigsuonan, unsa may mga mensahe ka sa imo karong hunahuna karong Pasko? Unsa may mga mensahe o mga pulong nga makapadasig? Importante ang atong pangitaon mga kaigsuonan nga mga pulog, mga mensahe kanang makapadasig, makapalig-on sa ato ang pagpuyo sa kalibutan, ingon kita nga dunay Dios nga gialagaran. Ang tao nga nalig-on, nadasig, mga kaigsuonan, mahimo siyang panalangin, ilabi na gyud sa Pinoyanan. Ang tao nga mahimong panalangin, makatabang siya. Dili lang sa Pinoyanan, kundi sa iyang isig ka magtotoo, labi na gyud sa iyahang, labi na gyud sa mga buluhaton sa Ginoo. Samtang na malandong ko mga kaigsuonan sa mga pulong nga gikinahanglan natong hisgutan karon sa atong panag-uban, gidala ko sa Ginoo sa mensahe mahitungod sa atong Ginoong Hesukristo. Unsa may naa sa atong Ginoong Hesukristo nga maupoy atong batunan, nga maupoy atong maangkon ug makita sa atong pagpuyos kalibutan. Kay atong hinumduman mga kaigsuonan, si Jesus mianhi nga gipakita mga kaigsuonan nga siya ang pinaka-importante ug walay makalabaw ni makatupong nga regalo gikan sa Ginoo. Di ba kung makadawat kag regalo sa pinakataong kanabitang pinakainila nga tao sa kalibutan, or bisan gani makadawat kag regalo gikan sa imuhang mayor, imong presidente, or sa mga taong inila, murag makaingon ka nga murag di ka mahimutang sa kalipay, or sa mga tao nga imog yung gihigugma unya sa kalit gisurprise ka, gitagaan kag regalo, murag yung imog yun ang ipanogit. Dili ka mahimutang samtang imo paning mataguan. Dili ka mahimutang mga kaigsuonan ug murag makaingon ka nga di ka katago sa mga panghitabo, imog yung ikapanugilon ngadto sa imong mga kaila nga dunay mga tao nga nihatag nimong regalo. Labi na gyud kung inila, labi na gyud mga kaigsuonan kung dakong tao nga mohatag nimong regalo. Mga igsuon, sa sulat ni Apostol Juan diha sa Juan kapitulo 3:16, diha gipakita kon unsa ang gihatag sa Dios. Kinsa ang gihatag sa Dios? Kanimo, kanako. Miingon diha sa Juan 3:16 kay gigugma sa Dios ang kalibutan. Tungod niini ang gihatag ang iyang bugtong anak ug ang tanang motuo kaniya. Dili malaglag kundi makabaton sa kinabuhing dayon, kinabuhing walay katapusan.
So ako kamo gidasig sa pag-abli sa inyong Biblia mga kaigsuonan diha sa Juan kapitulo 3 versikulo 16. Dinhi giklaro mga kaigsuonan nga ang Dios nga mo'y tag-iyas ta kalibutan, mo'y nag-umol sa tanang mga butang, mo'y naghimo sa tanang butang, makita og dili makita. Even sa kinabuhi sa tao, ang Dios mo'y naghimo niini. Siya ang Dios nga naghimo kanato. Diha giklaro nga doon na siya gihatag, doon na siya gipadala. Og ang rason nga nung iyan ning gihatag ug iyan ning gipadala tungod kay dako kay siya gugma. Ang tao nga dunay gugma dili na makaingon kong dili na kutob sa istorya. Kana mo ingon ka nga gihigugma tikaw, I love you ma, I love you pa. Kung ang mga kabataan tinuod nga dunay gugma, doon na ginay respeto o pag-atiman sa ginikanan. Mausad ang mga ginikanan kung dunay gugma ang mga ginikanan sa mga anak, dili lang na makitaan sa or dili lang na ipakita sa pulong kundi doon na ginay ipakita sa buhat. Mingon din kay gigugma pag-ayo sa Dios ang kalibutan og tungod niini gihatag niya ang iyang bugtong anak. Gihatag niya ang iyang bugtong anak aron ang tanan nga mutuo kaniya dili malaglag kun dili makabaton hinuon og kinabuhing dayon. Dinhi gipakita mga kaigsuonan og gitudlo sa Dios kana bitang muhatag ta kanang naay bili, kana bitang makatabang. Sama sa gihimo sa Dios, gihatag niya ang iyang bugtong anak, ang pinakabililhon, ang nakapalipay niya. Si Jesus mga kaigsuonan, kung imong lantawon sa libro sa Mateo kapitulo 3, sa diha nga si Jesus gibautismuhan og mikawas siya sa tubig, miingon ang amahan, kini ang akong pinanglanggang anak, nakalipay pag-ayo kanako, pamati kamo kaniya. Ang nakapalipay samahan, wala niya ihikaw, iyan ning gihatag sa kalibutan. Iyan ning gipadala og gihatag kanimo kanako. Aron ikaw ug ako makabaton og kinabuhing walay katapusan, pinaagi sa pagtuo ug pagdawat sa atong Ginoong Hesukristo. Ang tao nga mingtuog mindawat ni Ginoong Hesukristo, kato mga tao nga nakinabuhi sa mga pulog pagtulunan sa Ginoo. Unsaon po nato pagkinabuhi sa mga pagtulunan ug mga pulong ni Kristo kung kita mismo sa atong pagpuyo sa kalibutan wa ta magpakabana. Wala ta magpakabana, wa ta muhatag og time sa pagpamati, wa ta muhatag sa pagpatalingog sa pulong sa Dios. Ako moingon 100% ang tao nga dili maminaw sa pulong sa Dios, wa gyunay nakatunan sa mga pagtulunan sa Dios. Nanusaon niya pagkasiguro nga makabaton sa kinabuhing walay katapusan kung mismo siya sa iyang pagpuyos kalibutan wa say nakatunan. Muna moingon ko na sa atong kinabuhi karon, gibless ta ni Lord kay nakadungog nakabati ta sa mga pulong sa Dios. Ang imong pagpaminaw mga igsuon ko sa Ginoo, makahatag ninimo og kadaugan, panalangin, kabaguhan ug mudala kanimo ngadto sa dapit nga wa nay katapusan. Gihatag sa Dios ang iyang bugtong anak aron ang tanan nga mutuo kaniya, mutuo ni Hesus, mudawat ni Jesus, dili na malaglag, dili na silutan, dili na maimperno, dili na maalaot, kundili makabaton hinuon og kinabuhing dayon, makabaton hinuon og kinabuhing walay katapusan. Kuyog sa dapit tiin mabati nato ang presensya sa Dios nga atong ilagaran. Importante kaayo mga kaigsunan nga ato ning masabtan.
ang Dios nagpadala sa iyang bugtong anak. Og ang mga mensahe, mga kaigsuonan, diha sa atong Ginoong Hesukristo wala ililong sa Dios. Kini gipadayag didto pa lang sa daang kasabutan sa libro sa Isaias. Kung doon na kay Biblia, ablihi ang Biblia diha sa Isaias Kapitulo 9. Isaias Kapitulo 9, mga kaigsuonan, diha giklaro kung unsa gyud ang naa kang Kristo Hesus nga maupoy atong makatunan, makit-an sa atong kaugalingon sa panahon nga atong dawaton og tuuhan ang regalo sa Dios, ang gipadala sa Dios, ang gihatag sa Dios. Sa diha nga ang usa ka tawo makadawat sa gihatag sa Dios nga mao si Jesus, nga mao ang iyang bugtong anak. Mga igsuon ko sa Ginoo, unsay naa si regalo, maunay makit-an sa atong pagkatao. So ato rong utingkayon og usisahon kung unsay naa ni Hesus. Kay kung unsa gani ang naa ni Hesus, mga kaigsuonan, maunay makit-an nato. Maunay makit-an sa atong kinabuhi, sa atong kaugalingon. Isaias Kapitulo 9, versikulo 6 hangtod sa 7, pero ato ring pukusan, mga kaigsuonan, kining 6 versikulo 6. Ingon dinhi na tao alang kanato, alang nimo, alang kanato, alang kanako, alang kanatong tanan, ang usa ka bata. Gihatag kanato ang usa ka anak nga lalaki, og siya ang magmando sa tanan nga ngalan, og siya ingon dinhi, siya ang magmando sa tanan, ug nganlan siyag maalamong magtatambag. Dios nga gamhanan, amahan hangtod sa kahangturan, prinsipe sa pakigdait. Walay katapusan ang pag-uswag sa iyang pagmando, ug mulungtad ang kalinaw diha sa trono ni David og sa gingharian ni ini. Lig-uno niya kini og palungtaron subay sa hustisya og katarong sukad karon hangtod sa kahangturan. Himuon gayud kini sa Ginoo nga labing gamhanan. Mauni naan Hesus, mauni naa sa usa ka regalo nga gihatag sa Dios, nga iyang gipadala nga alang natong tanan. O kinahanglan ang usa ka tawo makadawat ni ining maong regalo. Kung nakadawat na ta ni ining maong regalo, mauni angay natong utingkayon og labaso ginumduman og atong susihon kung naa pa bani sa atong kasing-kasing. Wala bani tabuni sa mga regalo nga kalibutanon o mga butang nga ato rang biyaan. Kanang mga butang nga atong madawat sa Kapaskuhan, mga igsuon, biyaan raman na tanan. Inigdawat, malipay ka. O niya katupong wa kadawat, di pod malipay. Pero katong nakadawat, lami nagdaghang madawat, mga kaigsuonan. Mura pog ma-spoil tong daghan kay na madawat. Kay sunod tuig, mura po og mauna lang na ay pangitaon. Pero kanang tanan, lumalabay lamang. Dili gyud na mo'y makatagbaw. Sa ako nagikaingon, dili na mo'y makapakontinto sa tao. Aron mulungtad ang iyang kalipay. Tanang mga butang, bisag unsa pa na kamahal, gawas lamang ni Jesus Christ. Si Jesus Christ maura gyud tinuod nga makapakontinto sa tao. Makahatag og katagbawan sa kinabuhi sa tao. Ang tao nga nakontinto, ang tao nga naay katagbawan, kanunay na siyang malinawon og malipayon bisad unsa ang mga kahintang nga iyang masinatian karon og sa unahan sa iyang pagpuyos kalibutan. Mao bitaw nang ang tao nga tinud-anay nga nakadawat ni Jesus, ang tinuod nga tao nga mituog mindawat ni Jesus, mga kaigsunan, kanunay malipayon.
bisan kung dunay mga kalisdanan, dunay mga alantoson, apan sud siyang kasing-kasing makadaig sa Dios, makapasalamat sa Dios. Mao nang mga tao matingala sa tinuod nga mga taong Kristohanon. Yes, moingon ko nga matingala ang mga tao. Ngadtos mga tao nga tinuod nga Kristohanon. Kay ang mga tao nga mga Kristohanon, mga tao nga nakadawat ni Jesus, naaman tuoy mga kalisdanan, naaman tuoy mga problema, naaman tuoy mga pagsulay, pero makahimo gyapon sila sa pagsimba sa Dios. Makahimo gyapon sila sa pagdaig sa Dios. Makahimo gyapon sila sa pagpasalamat sa Dios. Pero ni adtong mga tao nga wala kadawat ni Jesus, mga taong wala kadawat ni mutuo sa atong Ginoong Hesus, gagmay kayong problema, dali kay modako. Unya lisod kaing sulbaron. Bisan gani ang pagkaon wala nay gana. Kabantay mo sa diha nga ang tawo nga walas Ginoo, gagmay ra kay mga pagsulay, mga hunghong lamang, mga sugid-sugid lamang nga mga pulong, dili na malimtan, ug ang kalipay mahanaw lamang. Pero ang taong tinud-anay nga nakadawat og mintuo sa atong Ginoong Hesus, bisag unsa pa na kabug-at nga mga pulong gikan sa iyang isikatawo, dili na maoy makapaundang, dili na maoy makapahunong kaniya sa pagdaig, pagpasalamat sa Ginoo. Nganuman, naaman say katagbawan, naaman say kalipay, naaman say kalinaw. Nganong naa say kalinaw mga kaigsuonan, tungod kay duna say tinuod nga pakidait. Kay ang tao nga nakadawat ni Jesus, duna say pakigdait. Mao ni ang naa sa ato ang Ginoong Hesukristo nga maupoy atong masinatian sa atong pagpuyos kalibutan. Ug mao ni angay natong susihon sa atong kasing-kasing kung naa pa ba ni ang tanang tao nga nakadawat og mituo ni Jesus. Siyempre mga kaigsuonan, nganong mo kung midawat mituo kay sugo na sa Ginoo, kanang offer na sa Ginoo. Yes, nihatag ang Ginoo og regalo. Ang Dios mihatag og regalo tungod sa iyang dakong gugma sa kalibutan. Matud pa sa John 3:16, kay gihigugma pag-ayo sa Dios ang kalibutan og tungod niini iyang gihatag ang iyang bugtong anak. Iyang gihatag. Pero dili tanang tao nakadawat. Kay dili tanang tao mingdawat, mingtuo. Unya ang tanang mintuo midawat mga kaigsuonan, dako kayo ang saad sa atong Dios. Unsay gisaad sa Dios mga kaigsuonan sa mga taong mintuo midawat? Sa Juan kapitulo 1. Pwede ra gyud ninyong ablihan mga kaigsuonan ang inyong Biblia diha sa Juan kapitulo 1 bersikulo 12. Ingon dinhi mga kaigsuonan sa Juan kapitulo 1 bersikulo 12, nag-ingon dinhi. Juan kapitulo 1 bersikulo 12. Apan kadtong midawat og misalig kaniya, gihatagan niya katungod nga mahimong mga anak sa Dios. Katong midawat og mintuo, misalig sa atong Ginoong Hesukristo, ang Dios mismo ang muhatag og katungod. Mao ni pinakadakong pabor nga madawat maangkon sa tao nga midawat ni Jesus or nakadawat ni Jesus. Misalig ni Jesus, mingtuo ni Jesus. Ang Amahan muhatag og katungod nga ikaw ug ako nga mingtuog midawat ni Jesus, doon na natay katungod sa pagkaanak sa Amahan. Mao na nga ang prayer ni Jesus gitudlo ni sa mga tao nga mingtuo kaniya. Wala niya tudloi ang mga tao nga wala mutuo ni Jesus mahitungod sa mga pagampo. Unsay gitudlo ni Ginoong Hesus sa mga taong mituo kaniya mahitungod sa pagampo? Mateo kapitulo 6. Mateo kapitulo 6. Ablihin inyong Biblia diha sa Mateo kapitulo 6. O niya
diha nimo makit-an ang pagtulon-an mahitungod sa pagampo. Ingon dinhi sa versikulo 9, busa ing na hinuon ninyo pagampo, amahan namo nga naa sa langit. Mauni usas mga ebidensya o mga mensahe o pamaagi nga gitudlo ni Ginoong Hesus nga nagpakita nga ang tanan nga mitog midawat niya mauray gitagaag authority o katungod sa Dios nga makasampit tag amahan. Sa dihang mo sampitas amahan, mga kaigsuonan nga naas langit, nga mo'y tagiya sa tanan, tubagon gayud ta tungod sa atong Ginoong Hesukristo. Mao na miingon siya nga, makapangayo kamo bisag unsa pinaagi sa akong ngalan. Dili pinaagi sa imong simbahan, dili pinaagi sa akong simbahan, dili pinaagi sa atong karatula, kundi pinaagi sa ngalan ni Jesus. Unsa kagamahanan ang ngalan ni Jesus? Unsa kagamahanan ang regalo nga naa kang Jesus? Mga igsuon, nagdala ni siya og dako kayong panalangin sa tao. Mao ba ni nasabtan nato? Daghang kay mga tao, mga kaigsuonan, nga ang tinuod nga taong gipanalanginan katong nakadawat og kwarta karong Kapaskuhan. Pero inig ka January, katong kwarta nga nadawat, mawagtang na. Pero ang tao nga nakadawat ni Jesus, mingtuog midawat ni Jesus, mudala ni kaniya nga dos wala na'y katapusang kinabuhi. Nga daghan kay mga benepisyo nga gipakita sa Ginoo nga madawat sa tao, ni masinatian sa tao nga midawat ni Kristo. Usa ka pangutana, sa imong sa imong pagkatao karon, sa imong tao o kanang imong kahimtang karon, nakadawat ba ka ni Jesus? Mingtuo ba ka ni Jesus? Siguro kung moingon ka nga, kung nga ningtuo, moingon siguro ka, yo Pastor Gideon, mituo ko. Pero kabalo ba ka sa tinuod nga tao nga mingtuo ni Jesus? Mailhan eh. Kay dili tanang tao nga muingon nga mintuo ni Jesus dawaton sa Dios. Kay ang tao nga dawaton lamang sa Dios, katong tao nga mingtuo nga nagbuhat sa mga buhat ni Jesus. Mao nay mga tao nga tinud-anay nga nagtuo ni Jesus. Yes, libre ta nga moingon nagtuo ko ni Jesus. Ikaw ug ako, libre ka nga moingon nga mingtuo ka ni Jesus. Pero ayaw ilara ang imong kaugalingon, ayaw patuuha ang imong kaugalingon nga mingtuo ka ni Jesus, nga ang imong kinabuhi way kabaguhan, way kausaban, way nahimo. Ang tao nga mingtuo ni Jesus dunay gibuhat. Unsay giingon ni Jesus sa Juan kapitulo 14:12? Ang tinuod mao kini, ang mingtuo kanako nagbuhat sa akong mga buhat, ug magbuhat paglabaw pa niini. Dunay gibuhat nga gipakita ni Jesus. Ug mao ba ni atong gibuhat? Ingon nga kita mituo ni Jesus. Kung miingon ta nga mituo ni Jesus, unya wala ta mubuhat sa iyang mga buhat. Si Santiago miingon, ayaw pagtuo nga makalimbong ka sa Dios. Kung unsa imong gibuhat, mo imong anihon. Daghang kay mga tao nga moingon nagtuo ko ni Jesus, pero nagbisyo. Walay panahon sa Ginoo. Ang tinuod nga taong mituo ni Jesus, dunay panahon sa Ginoo. Mao bitaw nang ang Ginoo naghatag nag-adlaw para mahatagan nimo siyang panahon. Sa usa ka semana, dunay 7 ka adlaw. Ang usa ka adlaw sa usa ka semana dili atoa, para niya, para sa Dios, para makasimba ta, para makapasalamat ta, para makapasidungog ta. Kay diha sa atong pagpasidungog, pagpasalamat, maunay mga buhat nga gipakita sa atong Ginoong Hesukristo
nga tinuod ta nga dunay pagtuo. Kay ang tao nga tinuod nga taong kay ang tao nga dunay tinuod nga pagtuo, musimbag yun na sa Dios. Mudahig yun na sa Dios. Mupasalamat yun na sa Dios. Karon kadaghan kay mga taong miingon nagtuo Ginoo, pero sa adlang Domingo, way Ginoo. Mao nang giklaro na daan sa Dios nga mo'y tagihas kalibutan. Dili nato mailad ang Dios. Kung giilad nato ang atong kaugalingon, kung giilad nimo ang imong kaugalingon, ayaw na ilara sunod. Kay imo ra po ng anihon. Ang tao mga kaigsuonan nga nakadawat ni Jesus, nagbuhat sa mga buhat ni Jesus. Daghan kayo mga benepisyo ang tao nga nakadawat sa regalos Ginoo. Gitagaan kag katungod nga mahimong anak ug mahimo nimo siyang amahan. Munang makasampit ka sa prayer nga gitudlo ni Jesus, iyan ling gitudlo sa mga taong mituo lamang. Kaapan ang mga taong wala mutuo, wala niya gitudlo. Munang kung tinuod ka mituo, midawat ni Jesus, dapat ka nakakaton ug duna kay panahon sa Dios. Mauni ang mga mensahe mga kaigsuonan nga atong labason o si sahon o tingkayon sa atong kaugalingon niining Kapaskuhan. Nagikinahanglan mga kaigsuonan nga maoy makit-an sa matag usa nato ka kinabuhi. Una, paglaom. Dapat sa atong pagkinabuhi mga kaigsuonan, dili nato wad-on kining paglaom. Diha sa buhat Lucas ato ning ipadayon mga kaigsuonan kay atong oras kadagan. Lucas Kapitulo 2, versikulo 8. Ingon din mga kaigsuonan, niining versikulo ha mga igsuon, hangtod sa 14, diha gipakita nga naagyo na tao, na inhimugso. Ako rin yung paspasan sa pagbasa. Niatong dapita may magbalantay sa mga karnero nga nagtukaw sa kagabion, aron sa pag-atiman sa ilang mga hayop didto sa kaumahan. Mitungha kanilang usa ka anghel sa Ginoo ug bidan-ag kanilang himaya sa Ginoo busa nalisang kaayo sila. Apan miingon ang anghel, ayaw kamo kahadlok ania, ako nagdalag maayong balita alang kanini ug makapalipay kaayo sa tanang katawhan. Kay karong gabihon na mataw sa lungsod ni David ang inyong mangluluwas, ang Kristo nga Ginoo. Mao kini ang ilhanan. Makaplagan ninyo usa ka bata nga giputos panapton nga naghigda sa pasungan. Ug sa kalit mitungha usab ang anghel nga usa ka dakong panon sa mga anghel sa langit nga nag-awit og nagdaig sa Dios. Dalaygon ang Dios sa kahistasan sa yuta, managdait sa mga tao nga iyang gikahimutan. Dinhi giklaro mga kaigsuonan nga naghatag ang Dios og paglaom sa mga taong way kalipay. Ang pag-anhi ni Ginoong Hesus mao ang paghatag og tinuod nga kalipay. Kaysa ako nang gikaingon kaganina, tanang mga butang sa kalibutan nga atong kaibgan, tinguhaon nga atong maangkon, inig-abot na ni ana malipay gyud ta. Pero kutob ra diha, pila ra siguro ka adlaw ug pila siguro ka bulan or katuig ang imong kalipay. Siguro na narbaho ka, nagnegosyo ka, tungod kay duna kay gitinguha nga mga duna kay gitinguha nga imuhang maangkon. Narbaho ka, may sakripisyo ka para duna kay ikapalit sa butang nga imong gipangandoy. Og wala ka mapakyas, imong gyung na palit. Nalipay ka pag-ayo. Pero pila ra ka bulan ang imong kalipay. Malato dayon ka. Mapulan dayon ka. Mawagtang na pod ang kalipay.
Nya hinumdumi ha, mga butang gani sa kalibutan, mudala gyud nagproblema sa tao. Yes, bisan ang kwarta, mudala na og problema sa tao. Ang kwarta. Kon ang tao mangandoy og kwarta, unya dili pa siya kapiyalan, dili pa siya angayan og takos nga mogamit sa kwarta, mudala na niyag problema. For example, nangayo kag milyon, dili pa di ay ka takos nga modawat sa milyon. Siguro kung makadawat kag milyon, malisang ka. Or mausab ang imong hunahuna, magnegatibo ba ka karon? Dili siguro ka katulog nga mag-atang anang 1 ka milyon. Kay nabatasan naman nimo ang pagdawat og 1,000, 2,000, 5,000. Makadawat ka karon og 1 milyon, dili kaha mausab ang kasing-kasig una-una, dili kaha manghinambog, dili kaha makuyawan, dili kaha malisang, dili kaha magnegatibo, dili kaha mahimutang mga kaigsunan, kay di katulog, hadlok tulison, hadlok kawaton, daghan kaayo nga moabot sa nauna. Mauna nga ang tanang mga butang sa kalibutan mudala gyud nagproblema. Pero ang nakanindot, ang ihatag sa Dios nga mao si Jesus, ang gihatag sa Dios alang kanimo kanako, muhaw-as nato gika sa problema. Mao'y sulbad sa tanang problema. Siguro nagproblema ka sa kwarta. Unsaon nimo pagasto or unsaon pod nimo pagamit. Nagproblema ka sa kwarta, kay wa pug kay kwarta, wa kay ikagasto. Pero hinumdumi, ang sulbad ni ana si Jesus. Nagproblema ka sa imong bana, nagproblema ka sa imong asawa, nagproblema ka sa imong mga anak, kay naanay mga bisyo, naanay mga nakatunan, ang sulbad ni ana si Jesus. Nagproblema ka sa imuhang kaugalingon, kay kanunay kang magulanon, kanunay ka nga dili malinawon, wala ka mahiluna, ang sulbad si Jesus. Mga igsuon, mianhi si Jesus, dili aron paghatag ka natog problema, kundi paghatag natog kalipay. Ayaw mo kahadlok, ayaw mo kabalaka, kay mianhi mi aron pagdala og mayong balita nga makapalipay pag-ayo sa tao. Si Jesus. Mauna nga kung imong tan-awon mga kaigsuonan, ang dala dinhi mga kaigsuonan sa ang makit-an nato diha sa kinabuhi sa atong Ginoo nga maoy gihatag sa Dios Amahan. Paglaom aron ikaw ug ako kanunay nang magmalipayon. Ato sa nga patalinghugan mga kaigsuonan ang awit dili kabayran, humanaini mo padayon ta. Pasalamatan ko karon ang Ginoo sa mga katuigan nga naangkon ko. Bisan pa sa akong mga kasakitan, giatiman niya ko og giampingan. Unsa man ang ibalos ko sa Dios sa mga kaayuhan nga naangkon ko. Unsa man kuno ang atong ibalos sa Dios? Dili kabayra Sa dili niya kaba sa iyang gihimo nga dili gyud kabayran sa bisan unsang naas kalibutan. Dili kabayrag bulawan. ang kinabuhi ko. Mga igsuon, Alad ko kanimo. usara gyud nga gipakita sa Biblia ang pwedeng mabuhat sa tao
nga maoy kana iyang mahimo sa iyang pagdawat sa kaluwasan nga gihatag sa Dios diha kang Kristo. Kana bitang ang atong kinabuhi magamit diha sa pag-alagad sa Ginoo. Buta nga angay nato nga hinumduman sa ato karong panag-uban sa panahon sa Kapaskuhan. Nga ang atong kinabuhi atong gamiton sa pag-alagad sa Dios. Atong gamiton sa pahimaya, pagpasidungog. Mao na niingon si Apostol Pablo, gamitan ninyo ang inyong kinabuhi alang sa kahimayaan sa Dios. So diha sa atong Ginoong Hesukristo mga kaigsuonan, siya ang regalo. Siya ang gihatag sa Dios Amahan alang natong tanan. Ang tao nga nakadawat og mudawat og misalig mituo ni Jesus, mga igsoon, makabaton siya relasyon sa Amahan. Mabati niya ang presensya sa Amahan. Ang Dios mga kaigsuonan nga mo'y tagiya sa tanan, nagtinguha nga nangandoy nga bisan gani ang imuhang kasing-kasing og ang atong kinabuhi kana bitang magamit sa pagdaig, pagpasidungog sa Amahan. Unsaon po nato paggamit sa atong kinabuhi kung nahiktan na nis bisyo, nahiktan na nis mga problema. Kabantay mo ang mga tao nga nahiktan sa mga problema, wala na'y simbahan nga nailhan, wala na'y panahon bisan gani sa pag-ampo o pagpasalamat, wa na'y higayon. Og ang mga tao mga kaigsuonan nga mamatay nga nagpadayon sa kailayan o sa mga buhat sa kalibutan, sa langit way dapit. Muna niingon, sirado ang langit, abli ang imperno. Pero dili gusto ang Dios nga sa iyang paghigugma kanimo, dili nimo tagaag pagtagad. Sa kadaghang panahon, wala nga nang labay, sa kadaghang mga katuigan nga nang labay sa imong kinabuhi, wala manimo ni madunggi kaniadto, wala manimo ni matagaig pagtagad kaniadto. Wala mohunong ang Dios sa paghatag, sa paghimog mga pamaagi aron imo ni siyang madunggan, aron imo ni siyang masabdan nga duna say maayong plano, dili lang kanako kundi kanimo o kanatong tanan. Nga ang plano sa Dios nga hawason ta gikan sa mga naghikot nato, gikan sa mga nagpaulipo nato, nagulipon nato, nga mo hinungdan wala tay panahon kaniadto sa Ginoo. Adunay tay mga kaigsuonan nga hangtod karon musampit ra og Ginoo kung 50-50 na. Di ba daay mga tao nga musampit og Ginoo 50-50 na? Nya dili man tanan magsampit og Ginoo, patalinghugan sa Ginoo. Now atong hinumduman mga kaigsuonan, ang Ginoo dili gyud na maminaw sa mga taong dautan. Ang iyang paminawon, mga tao ra gyud nga mga matarong. O niya, ang tao nga dautan, inig 50-50 na, musampit biya na Ginoo. Wala na'y kapuslanan ang ilahang mga sakripisyo sa pagsampit nga Ginoo luwas ako. Mao na nga, samtang wala pa moabot ka ng 50-50. O sam ng 50-50, pastor? Kanagong emergency? Ultimong doktor mo ingon na nga, ang Ginoo ra gyud mo ayon nimo, brad. Kay ang mga resulta sa laboratory wa magi finding. Ang Ginoo ra gyud. Ang problema masad sa mga taong wa po'y Ginoo, imbes Ginoo mo'y
solusyon adto mampod sa albularyo, adto mampos Binisaya. Mga igsuon, atong hinumduman, sa panahon sa Kapaskuhan, ang mensahe nga mo'y gikinahanglan nga ibutang sa atong kasing-kasig gunahuna nga mo'y uting kayon usisahon nato sa matag karon ug unya nga kinahanglan nagpabili ni siya. Mensahe sa Dios nga naghatag natong paglaom. Sa ako nang gikaingon, bisag unsa pa na kabaga nga problema, bisag unsa pa na ka dako nga mga problema karon nga imong giatubang, ang solusyon ana si Jesus. Kay mianhi si Jesus aron tagaan kag kalipay. Mianhi si Jesus aron tagaan ka og kalinaw. Unsaon aron naay kalinaw kalipay ang atong kasing-kasing niining Kapaskuhan? Mga igsoon, ang tao nga dunay kalinaw ug dunay kalipay karong Kapaskuhan, manaamang kay madawat nga regalo sa mga butang sa kalibutan. Manaamang kay madawat og wala, pero dili mawa ang kalipay kung naa kay Jesus. Kay wa nay makalabaw bisan unsa nga regalo sa mga butang sa kalibutan kung naa kay Kristo. Kay nganuman, si Jesus mga kaigsuonan, siya ang sulbad sa bisan unsang klaseng problema. Siya ang muhatag natog kaluwasan sa bisan unsang klaseng sitwasyon, sa bisan unsang klase nga kahimtang. Ikaw ug ako nanginahanglan tag kaluwasan. Daghang bahin sa atong kinabuhi nga nagkinahanglan tag kaluwasan. Panudlan na nagkinahanglan po nagkaluwasan. Kalag, espiritu, kini atong lawas. Kay kining ato ang pagkatao mga kaigsunan, doon naman itulog kabahin. Nagisgutan ni Apostol Pablo sa ikaduhang Tesalonica kapitulo 5:23 man siguro. Ako sang check upon mga kaigsunan kung naaba to sa ikaduhang Tesalonica 3 or akong tan-awon sa unang Tesalonica 5. Kung wala ba ko malimot ani, wala ba ko masayop. Unang Tesalonica 5 versikulo 23, hinaot unta nga ang Dios nga naghatag kanatog kalinaw hingpit nga maghimo kaninyog balaan aron walay makitang salawayon sa tibok ninyong pagkatao sa espiritu, kalag ug lawas. Ang tibok natong pagkatao gikompos ni sa tulo ka bahin. Dili na to kalimtan. Og kining tulo ka bahin, espiritu, kalag ug lawas, nanginahanglan kanunay kaluwasan. Ug walay laing makahatag ni ana og kaluwasan si Jesus lamang. Walay lain. Dili imong relihiyon, dili ang akong relihiyon, dili ang akong simbahan, si Jesus ra gyud ang makahatag og kaluwasan. Wa nay laing ngalan. Matud pa sa mensahe sa Buhat kapitulo 4 versikulo 12. Wala nay laing ngalan nga gihatag sa Dios dinhi sa kalibutan aron pagluwas sa tanang mga tao, si Jesus lamang. Kung dunay problema ang imuhang kinabuhi mahitungod sa imuhang kalag, kanang kalag na adiha ang pagbati, kanunay kang magulanon, kanunay kang kanang daling sa puton, na kanunay ang kasamok, kulang kag kalipay, dili man na kwarta ang sulbad ana, si Jesus ra. Si Jesus ra. Daghang mga tao nga nagtuo nga kung dunay kwarta, sulbad na ang problema. Bakak na siya. Dili na siya tinuod. Kay daghang kaayo mga tao nga nagtuo nga ang kwarta mao'y sulbad sa problema. Sa dihang ni abot ang kwarta, ni samot hinuon ang problema. Tinuod ba na? Nawagtang hinuon ang kalipay, imbis na apatoy gamay. Tungod sa kwarta, nabungkag ang
pamilya, nawagtang ang relasyon. Daghan kayo mga kinabuhi o pamilya nga nabungkag tungod sa kwarta. Pertin daghan na. Wa magani ko makasiguro basig usa ka. Pero ang sulbad ana, dili pod ang pagkawalay kwarta. Nga moingon ta nga may pay wa pa kwarta kay malinawon pa ta. Ang sulbad ana si Jesus ra gyud. Wa nay laing sulbad. Si Jesus. Pero unsaon pod nato aron makabot ang kasulbaran? Dawaton og tuohan si Jesus. Pero ang tao nga mingtuog bidawat ni Jesus, dunay panahon sa Dios. Musimba sa Dios, magpasalamat sa Dios, muhalad sa Dios, mag-alagad sa Dios. Maunay atong tan-awon sa Kapaskuhan. Dili ang mga regalo o mga dekorasyon, dili mo'y makapakontentos tao. Daghan kayong galalis, daghan kayo mga taong naglalis sa dekorasyon. Example, daghan kayong galalis anang Christmas tree. Di kumutuo wa nami anang Christmas tree. Pero makalabay og lungsod og syudad, na idagko kayo mga Christmas tree, mga giant nga mga Christmas tree, magpa-picture man lagi. Yung kanang Christmas tree ko ana pastor. Iyanas koan. Dili mi mutuo, wala mi anang Christmas tree. Samtang nagbiyahe kay bakas yung Disyembre, niagig mga lungsod og syudad, perting dagko ang mga Christmas tree. Nagpa-picture man lagi. Muna nga daghan kay mga tao nga ang gikabisihan o giutingkay dili maoy importante. Pero diri sa itong programa, dalaygon ang Dios nga magpanalangin kanatong tanan. So dinha mga igsoon, atong balikan ang naa kang Kristo Jesus. Unsay giingon dinhi sa Isaias versikulo Isaias kapitulo 9 versikulo 6. Isaias kapitulo 9 versikulo 6 nagingon. Unsay giingon dinhi? Nataw alang kanato ang usa ka bata. Ginganlan gihatag kanato ang usa ka anak nga lalaki, og siya ang mangbando sa tanan, og nganlan siyag maalamong magtatambak. Ang tao nga midawat ni Jesus, mintuog misalig ni Jesus, makatambag na siya. Una sa tanan siyang kagalingon, makaalam-alam na siya. Kung dunay mga problema ang atong kaugalingon, makaalam-alam na ang Ginoo. Kay doon na may Kristo, doon na may Jesus. Lahi man puntong maulog-ulogan ang kaugalingon. Kana ba matambagan nato itong kaugalingon? Kabantay mo, lahi gyud ang usa ka tawo way Ginoo kaysa taong dunay Ginoo. Sa akong kinabuhi, moing ko nga lahi kayo ang panahon nga wa ko'y Kristo. Nga wa ko mag-alagad sa Ginoo. Kaysa karon nga naa ko'y Ginoo og naay Kristo, nag-alagad ko sa Dios. Kay nganuman, sa unang panahon markabahala ko eh. Markabahala. Kana bitang una sa tanan, walay pagpugong. Kabantay mo anang mga taong walay pagpugong, pataka ra og bungat ang baba, pataka rag sulti. Nga maura ba po ilang maani? Kay unsay atong gipamulong, maunay anihon ugma. Maunay anihon nato sa malabot. Kay ang atong pinulungan, pwede siyang makapatay, pwede siyang makabuhi. Ang taong dunay Hesus nga nakadawat og regalo nga mao si Jesus, makatambag na sa siyang kaugalingon, makatambag na sa suban, dili kay tambaganan.
Ang bana nga dunay Ginoo mutambag nas mga anak, makatambag na. Mao na nga ikaw ginikanan, bata mo tudlo dili kay ang bata mao nay mutudlo sa amahan. Mga igsoon, ang taong dunay Ginoo nga nakadawat og regalo sa Dios nga mao ang regalo si Jesus, makatambag na. Ang mga mama makatambag na sa ilang pamilya. Makasulti na para ang ilang mga anak. Kana bitaw na ay kaugbaon. May gabi sa mga amahan diha. May gabi sa mga inahan diha. Ang amahan ug ang inahan dako kay nagpapil sa pamilya. Kay unsay hitsuras mga anak tungod na sa gitudlos ginikanan. Kung way hitsura ang mga anak tungod na kay waay gitudlo ang ginikanan. Kung wa gani nakatunan ang mga anak, timan ini ang ilang makatunan gikanas ilang mga barkada. Problema na kung makabarkada nang naibisyo. Makitaan lang na ninyo doon na naibisyo. Unsa may resultas bisyo? Kaluwasan, kalipay, kalinaw, dili oy, kaguol, kasakit, mga problema. Mana mga ginikanan, dapat kita'y una nga makadawat sa regalo sa Dios nga mao si Jesus. Alang sa mga taong nakadawat na, sama kanimo, sama kanako, kanatong tanan, ngaming tuo og nangalaga na sa Dios. Mao ni atong susihon. Nakapangsyon ba ang regalo sa akong ginabuhi? Kumbaga, nahimo ba kong maayong magtatambag? Or butalo nga magtatambag? Kay ang tinuod nga maayong magtatambag mga kaigsuonan, na ay maayong resulta. Munang dunay mga kaigsuonan nato, mga kaigsuonan nga kaniadto perting hiwi ang kinabuhi, karon natarong na. Doon ako'y usa ka kaila nga natambagan mga kaigsuonan, di ko kalimot. Ang iyahang mga ginikana nagpakiluoy gyud taon. Nya, mga pastor na, daghan mga pastor ang gigiduolan. Gani doon na sa giduol nga pastor sad, gikansilan sila kay nganong nagpatambag ang ginikanan kay ang ilang anak nagkauyab og bayot. Unya ang ilang anak nakaamgo nga oy bayot maning ako ang nauyab. Unya naabi say uyab nga babae gyud. Gusto na siyang mubiya, gusto na siyang mopakigbulag sa uyab kanang bayot. Karon kay ang bayot nakabantay man siyang weakness. Na mahadlok ni kung mubulag nako magpakamatay siya. So gihulga ra pod ni nang hulga ang bayot nga ama magpakamatay ko kung imo kong bulagan. Karon nakakita pod ang bayot sa weakness sa ginikanan nga kung magpakamatay siya maupoy di gyud kabalibad ang ginikanan hasta pod ang lalaki. Mao na nga nagpatambag ang ginikanan og ang batan-on sa mga kapastoran. Unya ni atong panahon na kusog man kay Kus Love Radio sa una sa 97.9 Love Radio Cebu. Kay doon na mo ko'y programa dito. Niabot sa amoa ang ginikanan. Nya before ko naabot doon ay pastor nga nag-counsel. Counselan sila, gitambagan ang bayot og katong batanon og ang ginikanan. Isa ko niabot na anay pastor nga nag-counsel. Ako nakita mga kaigsuonan ang bayot wa gyud mo kalma. Wa gyud. Pero sa diha mga igsuon nga ako silang gidala, sa diha nga ko silang gitambagan, akong gimaymaya. To God be the glory. Kabalo mo karon ang lalaki na minyo gyud babae. Wow. O gipanalanginan sila pag-ayos Ginoo. Giubanan o giproteksyonan. Muna nga ang tao nga dunay Kristo, dunay Ginoo nga tinuod nga nakadawat sa regalo sa Dios nga mao si Jesus, maayo gyud nang magtatambag,
makatambag sa siyang kaugalingon, makaalam-alam siya ba? Padayon lang, pailob lang, paubos lang. Pero ang mga taong walay Kristo, ang tambag ana dili mao. Gitawag nagsulsol. Unsa ganin nas uban? Basta kay sulsol. Kanang kargahan ka, dili ka tambagan. Kanang mas mo grabe noong ka, imbis maayo. Mao na nga, kung doon na kay problema, doon na kay mga problema sa imong mga anak, sa imong pamilya, sa imong bana, sa imong asawa, sa imong igsuon, uban pang dapit sa imong kinabuhi, duula ang mga taong doon ay Hesus, doon ay Kristo, ang mga alagad sa Ginoo. Duula, kay mag-ampo na sila sa Dios para ninyo. Sa dihang usa ka lalaki akong giampuan, ang maginikanan akong giampuan, akong gitambagan, akong gimaymayan, ug ang akong mga tambag dili gikan nako kun dili gikan sa Dios diha sa Biblia. Karon gipanalanginan sila pag-ayos Ginoo. Wow. Nangandoy ba ka nga makalingkawa sa problema? Nangandoy ba ka nga masulbad ang imong problema sa imong mga anak, sa imong bana, sa imong asawa, o sa imong pag-asawa? Duula ang Dios. Dapat makadawat ka ni Jesus. Pero alang sa mga taong nakadawat na, nga nakasugat og mga problema, mga igsuon, ayaw kalimti ang pamaagis Ginoo. Nagproblema ba ka sa pinansyal? Doon may paagi ang Ginoo, oy. Nagproblema ba ka sa pisikal? Doon nagyapoy pamaagi ang Dios. Dili kay nagproblema ka sa imong pisikal, sumba mo oy kuan solusyon. Dili na sumba ang solusyon. Ang sumba, ang pamaagi sa Ginoo, ang solusyon naa sa pamaagi sa Ginoo. Disiplina imong kaugalingon, tagay respeto. Ang tinuod nga taong naay disiplina og respeto sa iyang kaugalingon, natarong ang iyahang kaugalingon. Maalamong magtatambag, Dios nga gamahanan. Doon na kay authority sa pag-rebuke sa bisan unsang pamaagi ni Satanas. Munang ang tao nga mintuo ingon sa sugilo ni Jesus, Marcos 16 versikulo 17. Ang ilanan nga mintuo sa akong ngalan makabaton sila gahom. Mao ba ni? Ako sang basahon na. Ako rang giibot-ibot ang charger mga kigsunan kay ga-charge ko niya mo ungot mo ni akong cellphone. Marcos 16. Marcos 16. Versikulo 17. Unsay giingon? Og mao kini ang timaan nga batunan sa mga mutuo sa ako ngalan, maghingilin silag mga yawa. Muna nga ang mga tao nga naay Ginoo wa nagyuyawa og kinaiya. Dili man pod maayo nga muhingilin kag mga yawa, unya ang kinaiya sa yawa magpabilin ra sa imong kasing-kasing. Mayong ka sa ngalan ni Jesus pahawa yawa, unya ang kinaiya yawanon. Una gyud nga makit-an mga kaigsunan, no? Ang tao nga tinud-anay nga naay Ginoo, mintuo ni Kristo, midawat ni Jesus, wala nagyawa o kinaiya. Ang sa mga ang yawa, kinaiya sa yawa, limbungan, butbuton, limbungan, tikasan. Dapat dili na ta manikas, kay dili na wala na tay kinaiyang pagkatikasan. Di na ta manikas sa Dios. Ingon ang Dios, makatarunganon ba ang pagpanikas? Gitubag niya, dili. Apan gitikasan ninyo ako, pinaagi sa halad o gikanapo. Kay nga naman, ang atong kinabuhi, daghang mga tao nga nagtuo pero ang kinabuhi wala ihalad sa Ginoo. Kung doon na may gihalad, kasagaran katunang dunay mga apan, tanawa ra god.
bantayan ninyo ni. Daghang kay mga taong dunay Ginoo. Pero saka na nila ihalad ang kinabuhi kung dunay balatian. Katong wala pa'y balatian, perting pagkaabti ka, kung kahilayan na mo hisgutan. Pero kung simbahan gani, daghan ang bation noy. Daghan kay mga rason. Wa gyud simbahan nga nailhan. Wa gyud mo nimba. Pero sa dihang nanay apan, nanay balatian, dili na tutugutan nga maunay atong kahimtang ha. Dili na tutugutan nga inanaon lang nato nga pagpanikas. Usa man nga klaseng pagpanikas. Ang tao nga mingtuo ug midawat ni Kristo wala nay yawa nga kinaiya. Dili na yawanon. Dios no na. Amen? Dios no na. O niya, ingon din he. Mao kini ang timaan nga mabatunan sa mga mutuo sa akong ngalan, maghingilin silag mga yawa og magsulti silag lain-lain nga mga sinultihan. Kanapitang makatambag na ka, makasulti na ka og mga pulong nga langit nun. Mga minsay sa Dios na ang imuhang isangyaw, iwali. O niya, makakupot silag halas og kon makainom silag hilo, dili sila maunsa. Kana bitang makakupot silag halas, kana bitang kuyog silag mga limbungan, tikasan, dili na sila maapektuhan. Pero katong mga taong walay Ginoo, wa pagani tikasi. Grabe na kinaiya. Pero kantang tao nga dunay Ginoo, bisag kapila pa kanang halas tikasan man kay na limbungan, bisag makakita pa na og makasinati pa nag kapila tikasi, kapila limbungi, nagdaig ra gyapon as Ginoo. Tinuod day, nagdaig ra gyapon as Ginoo. Mo nay mga tinuod nga mga taong nakadawat ni Kristo. So mo nay atong labason o sisahon kung sa panahon nga gitikasan, gilimbungan ka, gikawatan, giilad ka, nakadaig pa ba gyapon ka? Dapat makadaig gyapon ka, makapasalamat gyapon ta. O niya ingon diha, makainom sila hilo, dili sila maunsa. Naigay mga panahon makadungog kag dili maayo nga tambag, makadungog kag mga makapahilo nga mga pulong, pero mga pulong nga makapahilo. Pero kung doon na kay Ginoo, di ka maunsa. Di man ka maunsa kung doon na kay Ginoo. Tinod na, di gyud ka maunsa kung doon na kay Ginoo. Bisag unsa pa na nga klase nga mga pulong, makapasakit, makapalagot, makapasuko, di ka maapektuhan. Relax ra gyapon ka kay doon na kay Ginoo. Mo nay mga tao nakadawat sa atong Ginoo. Bisag kapila pa awaya, di na mangaway. Sa akong nang gikaingon, sa akong ginabuhi, makapila nako kanabitaw nakasinatian ng mga klase nga kinaiya. To God be the glory. Ang Dios kanunay nagtudlo, nagpasidaan, nagpahimatngon, nagpahinumdom, padayon sa dapit nga magmalipayon. Kay ang tao nga magmalipayon makadaig yun na sa Dios. Ang taong magmalipayon makapasalamat na sa Dios. Dili gyud kalimtan ang simbahan. Bisag unsa pa ang sitwasyon nga masinatian dagan sa kalibutan. Isaias 9 nag-ingon din mga kigsonan, bersikulo 6. Maalam mong magtatambag Dios nga gamhanan, amahan hangtod sa kahangturan, prinsipe sa pakagdait. Prinsipe sa pakigdait. Naakay kalinaw mga kaigsonan niya. Wala na katapusan imo pag-uswag. Dili kay sige kakunhod. Wala, bless kayo ta mga kaigsonan. Ingon pa gyud din naakay kalinaw, mulungtad ang kalinaw diha sa trono ni David. Usag ang hirian ni lig-uno niya kini upalungtaron subay solstice ang katarong. Sukad karon hangtod sa kahangturan. Himon gayud kini sa Dios nga labing gamanan.
Muna nga ang tao nga dunay Kristo, dunay paglaom, dunay kalipay, o niya naagay panahon ni Lord. Dili na tutugutan nga kana mawagtang na tungod sa mga nabatasang regalo sa Pasko. Kay wala marigalohe, wala kadawat, nasubo. Dili na to natugutan nga maunay atong bation, ha? Karong Kapaskuhan. Dapat sa atong kinabuhi daghan kaayo nga maayong butang nga atong mahinumduman sa bulan sa Disyembre, panahon sa Kapaskuhan. Daghan pa kaitang hisgutan mga kaigsuonan, si Jesus ang kahayag. Ikaw nga dunay Hesus, kahayag. Diba? Si Jesus miingon, ako ang kahayag sa kalibutan. Unya ingon na pud siya, kamo ang kahayag sa kalibutan. Kinsa may giingnan ni Jesus nga kamo? Katong mga taong mintog midawat ni Jesus. Kahayag kas kalibutan, una gyud kahayag kas imong pamilya. Dili kay manambag kas uban, tambaganan di ay imong pamilya. Mao nay atong uting kayo no si sahon. Unsa man kahayag na bagyo kas kalibutan, bati masad kaayo nga kusog ka ikang muhatag kahayag sa gawas sa laing tao, unya ang imong balay gadag-om. Nagsigig lalis, sigig na baliktad na siya, di na siya mao. Ang tinuod nga Kristohanon, nahay mong kahayag sa Pinoy-anan. Ang amahan ay mong kahayag, ang inahan ay mong kahayag. Unsa may buoti pasabutan ng kahayag? Kana bitawng naay kanunay kaugmaon, kanunay naay kalipay. Dili kay giangkon nga kahayag ang naong nagdag-om, sigirang gamugot, sigirang naay kasuko, sigirag away, sigirag lalis. Tungod sa mga butang sa kalibutan. Ako nagtuo mga kaigsuonan sa itong panag-uban doon na namoy nakatunan. Daghan pagkaitang pwedeng hisgutan. Lamang dili nato mahurot niining taknaa. Mahatag kog panahon sa pagtumbaya sa mga mensahe gikan sa itong mga higalag kailang. O ako ang tagaang pagtagad ang awit makalangit sa ngalan mo. Atong padayon no, sunod na tong live ang mga mensahe sa Dios nga angay natong hinumduman, labason, ipahinumdum sa tong kagalingon, mga mensahe ni ining panahon sa Kapaskuhan. Dalaygon ng Dios magpanalangin sa tanan mga mo replay ato tagaan og pagtagad ang inyong mga mensahe dire. Daghan kaayo mga kaigsuonan dire nga may hatod og mensahe. Amen no. Salamat sa Ginoo. Og dili na ko makit-an ang uban. Di na ako mabasa. Sa ngalan mo may kapag-uhan. Akong susihon sa lain akong monitor dire sa akong PC. Akong tan-awon kung unsa pa ang mga mensahe nga gikan sa atong mga kaigsuonan kay dire ako ang monitor sa cellphone. Pag ako maning ma-cancel go dili na nako makit-an ang unsa may mga mensahe gikan sa uban.
Kung doon na mo'y mga pre-request mga kaigsunan, pwede ra gyud ninyong ipaabot diri sa ako ang account Gideon Candelario. Ingon diri si Rogel Michael Madalo. Maayong gabi, Pastor, God bless sa imong programa, watching from West Lamidan, Don Marcelo, Davao Occidental. Mutabang nagduot sa kalisod, Pastor. Matod pa ni Evangeline, tinuod yun katong walay Ginoo. Nining o niya, Pastor, kay manawag man gihapon og yawa og naay problema, bisan gidawat na niya si Kristo, nagpabautismo ngano man na sila, Pastor. Naagi mga tao gyud mga kaigsuonan, maubitaw na nga kung dunay mga pagsulay dapat parion kanunay ang balang espiritu. Kay ang tao manggod nga nakadawat nas Ginoo og nagpabautismo, yawa ra gyapon sampiton, mga tao manggod na giharian gyapos kalibutan or giharian sa ilang tawhanong kaugalingon. Maubitaw na niingon si Apostol Pablo, labaw sa tanan parian ninyo ang balang espiritu, ayaw tumanin ninyo ang inyong kaugalingong, ang inyong kaugalingon, ang inyong pagkatawhanon. Mao na nga dili na ito po na ikatingala nganong dunay mga tao nga nangalagad og nabautismohan na, nangalagad nas Ginoo, ni dawat as Ginoo og naay mga problema, magyawa-yawa ra gyapon. Kay ngano man kaugalingon may gipahari, dili man ang balang espiritu, dili man ang mensahe sa Ginoo. Mao na nga kita nga naas Ginoo, wala tay hunong sa pagdasig o pagtudlo o pagpahinomdom kanatong tanan, kanilang tanan. Si Calisti Fargan Rivas Ribulin, matod pa amin, Pastor, ang tinuod nga dunay Dios naghari sa kasing-kasing ang tao kay balo mutambag pinasikad sa pulong sa Dios. Si Jocelyn Oligar, amen, thank you Lord sa inyong mga pulong na kanunay naming nabatian. Kisalamat sa Ginoo. Mayong gabi, Pastor. Salamat sa Ginoo kay nakaabot pa ko, kaso late ako, replay na lang og bakon. Gikan ni Ginilyn Balili. Kung ikaw mudawat usali kaniya at tagantag ako, mahimo kang anak sa Diyos. Kung ikaw mudawat paday na akong gidasig ang matag-usa mga kaigsuonan sa pagsergyod sa ato nga programa. Sister Gina Gamalan, malipay ko, Pastor, kung moabot ang Pasko kay kauban nako akong bana sa pagsimba, simbang gabi, rain or shine. Wow, no? Salamat sa Ginoo. Si Jeremy Aligado, dalaygon ang Dios karong gabion na, Pastor, makablas jud ang pulong sa Dios nga makaparimain sa matag-usa. Amen, no? Oras na sa akong pagpanimili tungod ang atong oras, alas 9:22 na sa kagabion. Mag-ampot, ha? Nag-ampot ta mga kaigsuonan, ato pasalamatan ang Dios sa iya mga mensahe o mga pulong atong nadunggan. Amahan amo nga Dios sa makagagahom, salamat o Dios sa imuhang pagpahinomdom kanamo ug pagtudlo pagiya sa angay namong makatunan og mahinomduman niining kapaskuhan. Salamat o Dios nga kanunay mo kaming gilig-on o giandam sa pag-atubang sa mga panahon nga mo pang masinatian. Padayon mo kaming gibless sa imong mga pulong, busa Amahan, nagpasalamat kami sa walay hunong nimong pag-atiman kanamong tanan. Padayon mo kaming gibless o gitudluan sa mga pamaagi ug mga pagtulunan nga maoy modala kanamo sa imong mga saad nga imo kaming panalanginan. I-bless kino man tag-usa nga sa among pagpamahulay, ikaw o Dios makauban. Ako sa lag itugyan isalig na kanimo bisan pa sa among pagpangatulog uban ni kami. In Jesus name. Amen. Amen. Kininyo igsuon, Pastor Gideon, mo ingon na usab sa atong nga programa, ang pulong sa Dios atong kinabuhi. Ang pulong mo kinabuhi ko. God bless and good night. Doon na mo yung mga pre-request o mga pangutana, pwede ra gyud i-chat ko ninyo sa akong account Gideon Candelario. Ang Dios magpanalangin. Bye-bye and God bless. Good night. Jesus, magahalan, magapagdahi, mag-aawit, kanimo amahan.
Ihalad na ang tanan, itugyan na ang tanan. Diha kanimo Hesus among Ginoo. Hallelujah, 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 hallelujah. Ibayaw ka, iisa ka sa among pagdaig, kanimo lang Jesus. Ibayaw ka, iisa ka sa among pagdaig, kanimo lang. Ihalad na ang tanan, itugyan na ang tanan. Diha kanimo Hesus among Ginoo. Hallelujah, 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 hallelujah. Musayaw ko, mulukso ko, mudagan ko doon kanimo Jesus. Musayaw ko, mulukso ko, mudagan ko doon kanimo. Ihalad na ang tanan, itugyan na ang tanan.